Ay, aya, apo manok kau kadita, Joy. Ala! Anyat ko ang dita nga to ti kayo. Ape nga imuli ka dita. Ibiro-biro ko nga ro diti signal ko ni cellphone kau. Tapno makontak ko ni Angela my loves kau. Ay, Angela manen. Ay namanong, oray puputam ti kunak. Agsina kay tumot lang iti dayta babae. Umay kakit din. Bumaba ka ditan, tarurayan na ka ni tatang. Ayan ngay ni Manong mo nga agaw, Joy. Ay na, adday jayan ti kayo nanang. Nakaapon. Anya? Nakaapaon ni Apay. Apay nga daijay. Tsak manam mo. Agayat sana. Agbirbirok ka no iti signal tap no makontak na ni Angela my loves na. Anya? Apay nga ta. Padimat ang reply ni Angela my loves kau. Agaw, umay kan at mapantan ni di bangkag taintan nagaradaw. Napudo tay. Ay, uwan tatang, umaya kaon. Agaw, apa batultulala ka nga agar-aradaw. Kitam ka di na tinaradaw, kat na bangkag. Anyat pampanunood sa maya. Madana ganak nga rod tatang. Tadibet ag-reply ni Angela. Angela? Jay ko na manubya. Uwan tatang. Nalipatan naksamot tayo. Wano amangan mat no adan sa bali na. Liklikam ka di tiyag panunaw itisa na nasaya at anak kaw. Ta si kamot lang ti marigatan. Panunutem latan nga mga nobisey. Iso adi na masangaw ti mangkontakin ka anak kaw. Nay, maya mo ti isem mo ita anak kaw. Kaslaan na pakaragsakam Ay na, amoy ulatan ano kas na tiisam ni Manong nanang. Makurkuryente man ang tinik nanan. Tumal na ka man mat, Joy. Kilay bagbagam. Rumwarak man langay. Papanamanin ngay agaw. Inak man agload na lang. Nay, kita amat tadalan mo aagaw. Amangan mo no may tublak kay ti kasi cellphone mo. Agludak man kit din nana. Ay kawa na, anyalod. Di mo itad ti numero maunta nakalista dito yung notebook kung dagiti numero yung agpapaload. Saan na tinumirok nana? Dahito yan numero tiludan niyo. Akin numero nga dita agaw. Sa bali manen ang numero dayta. Numero tinubyak nana. Ay so, sagaw. Amangan numod-mudusan na ka lang dayta nubyam. Kaya mo matagpapautaw di tanubyam. Kita mata mga no ma-scam ka dita. Palagi din. Ludan niyo ti papaludak. Nanay, agawin na kaon. Nagadungay pagbagayaw. Darasin niyo kit din na. Hay, na may saak mananday dyan nga ago. Ada manan load ko, libre. Naragsak ka man, sweetheart. Kita niya pa ngay, sweetheart. Na may saak man na adya gayim mo, ani ago. Di ka rin makonsensya, di kas tangar-araminan. Kurak man mo ko nam anabayagan na sininam ni Ago. Dita ko mga rod ti balak ko. Ang masaya nga nak. Ta iso nga min ti paraload ko. Amo mat, nagastos ti load, sweetheart. Iso abay-bay anak laeng, what? Kalpasan anapaludak ni Angela my loves ko. Di matmanan ag-reply. Di na pa yun kayat ni makisinnarak kanyak na awan kwartak. Sala makisinnarak kanyak na ibagak na ikakiti kwartana. Kunakmat ngamin kan ka amo dos de jano biya manong. Mamati ka di kanyak. Ken saan lasyak ti mangibagbaga. Adu kami. Pati ni Nana Maring ije istor. Kastamot lang ti atap na ije nobyam. Saan matsiguro wading ko? Jackpot yun ang maaramid niya Angela ti mangmurus kanyak.
ket no labnak dayjay. Apay, di mo madlaw aya manong. Ano adala ka sa pulan na ken ka? Sa makalagip nga agtext. Ngam into na itad mo ti ka sa pulan na. Malipatan na kamanan. Ha? Ayuwanan niya. Apay nga itala ama amiris ko na ita. Hello, Julio pare. Busy ka na eh? Hello, Barano. Kaping imamag ka? Pagsarak ta ko mga pare. Time taman mo't ag-relax. Ay, kaya na pare. Makila na ron, tagrubatan. Sa dinaw ti pagkitaan ta pare. Sige. I-text ko no madamdama no pagkitaan ta pare. Pare ako, kumusta ka? Kisla ta problema? Dati ti mat inuman ti pinili mapagkitaan ta. Masaksak kita anak nga rod pare. Jak amo ti aramidag. Marikrig nak nga may nalukluk wanak ni Angela my loves ko. Ha? Kinapuno na pare. Julio, sweetheart! Ha? Apay ngayon may ka dito, Angela. Dito'y nagkayam tinapanam. Birbirukan ka. Mabit marlaang. Sweetheart. Kaya't masawan Angela. Nobyom tigayim ka. Pare Julio. Nobyam ka di mato'y nobyak. Kwa? Ay, ni, ako, at kagayam dito eh. Danggan na kumaan, tagpalawagak. Sana na masapaw. Awaran kayo tiba inadwa. Traidor kayo, Julio ken Angela. Dita kayaon. Nanang, nakitam ka din ni Manong Ago. Na, saan nga raw, Joy? Apay, napanan na ka day. No kasta? Ala, may saaldawan na saan erimrimor ni Manong Ago iti kwarto na. Na. Apay ngayon nga ta, anak ka. Ang mga mano, maditirik-rik naan na. Ngam, idirabi eh. Nangag kong agsang sangit, nanang. Anya! Na yun, na ito alam life ko. Kana yung daklat tanaluklukwan na kiti babay amanobnobyak. Nusandak ngay sukat. Kwartaan daklag. Hoy, nagkas ang abiyag. Manipon ita. Jakon agayat iti oray asinaw a babae. Nay, apay yan, nagsapa ka mo ang nagreeng agaw anak. Ada ka di lakad mo ita. Masapa ka mapanigi bangkag nanang. Ta mapanak agarado. Kan nagmulay tinaduma-duma anatag. Na, ay, makapakigtot ka mo tanak ka. Saan ka mga siguda kasta? Ala nanang. Mapanakaw ni di bangkag. Na, ay, Apay bakay. Papanan ka nun ni agaw, nakasapsap ay, mapan ka no ije bangkag lakay. Mas daawak man. Kas lagi magay day anak ta. Tatang, ang damat-madlaw yukin ni Manong. Way, Joy. Talaga nga ada. Kala, nagimagat ni Manong mga agmula. Agmulay tinateng, kas ka na prutas. Nalawa ka na, uti mulaan na. Ay kat baybayan nyo ano kasta ti kayat ng aramidan, tatang. Kay samot agkulkulong iti kwarto na. May mayat no aggarden latan. Apay agaw. Awaden planam nga agaramanan iti sabali a babae anak kaw. Di ka din namang nobya. Saan ang tatang? Sakit lang iti bulsa ng ita babae. Gumatangak latan iti pastor kadingwain. Tapno isulangan tililiwak di ti bangkag. Ay kat, nuday tati kayat mo anak ko, akad dawan dagas na. Adalakit di gatang mo, di nasayaat.
Adamat naglakwak iti natang tatang. Isun ti igatang kaw. Ay Susan, anyat na nga bakan ni Agaw. Nagadumot akal ding kanwang ti inukod na ngay niyawid itay. Awan na nga bakan na, maray. Tay bayad tinateng na, ti inggatang nakadagiday. Ay, kasta aya? Ay, may mayatan na ti kasta. Ngamjay mapan agpapaiskam iti babay. Manong Ago, Manong, Apay ngagtartaray ka. Anyat mapaspasamak kan ka, Joy. umikan Manong, itaray tayo ni tatang iti ospital. Apay, ano ka din ni tatang? Naatake Manong. Anya? Na-stroke ni tatang yaw kat naparalyze ti kagudwat bagina. Ay, santo na makatrabaho. Kasanon nga iti panag-aadal ko nanang. Sana na makatrabaho ni tatang. Di ka madanagan na din ka. Tay karigatak tiyag trabaho, tapno may tuloy mo ti panagadal mo. Ay, agyaman na Agaw, anak ko. Awanan yaman na nanang. Ipatpatag kayaw a pamilya. Joy, kumusta ti panagadal mo ading ka? Mayat Manong Ago. Nagngangato ti gradok. Tagad adala ka na imbag. Nasayat no kasta ading ka. Itultuloy mo saya aton ti panagadal mo tapno makaturpos kantaw. Wen Manong. Ay, Manong, adaman damagak. Anya day jay? Kumusta kayon nga iti nobyam nga agnagan iti Angela? An? Bayamon day jay. Awan kami. Nabayagan na nagsina kami. Tasan gaya man nasaya at ti ugali day jay babay. Naimbag man ta sininaam Manong. Saan na may kariday iti ababaikan ka? Ngamin, nakasingsingpet kan naggagat ka. Oh, Julio Baraw, nakapasyar ka ba? Uwan tata. Handa ka titigayem ko ani Ago? Ay, awan Baraw. Nasapa na pa ni Jibangkag, tanapan nagmula. Malim, ano agawid dahil ta nagbalon nga main. Kasta ka rin tata, inaklangan danunan ni Jitalon na. Ay, wala Baraw. Mabit lang ta, ayabak ni Jaw ta, kuyugin na ka. Ito doon ano sa din daw ti ayan na abanda. Magyaman tata. Kumusta kan ngay pare Agaw? Nay, si kamat gayam pare Julio. Naimbag man ta nakapasyar ka nitaw. Uwan pare. Umana ko magkidaw iti pamakawan mo. Kapo karagati naramid ko iti kalabas. Ay na, awan na jay pare Julio. Nabayagan na jay pasamak. Nabayagan ngayon tanam ko iti lipat. Kinapudno na. Nagsiya na kami kanya Angela. Sana nasaya at kaarami na dya babae. Agbudmudos ti trabaho na. Anya, naimbaglaan na ta sininak adagos na dya babae. Uwan nga rin pare. Manglukluko na diyang Angela. Good. Anya ti plano mitangay pare. Kaya't ko kumamati makikadwakin ka nga garden pare. Ay good, mabalin lata pare no kayat mo. No, dakanwag di ti bangkag. Uwan na pare. Sige. Intapay nga rod agmerienda. Di tersina ni Nana Maring. Ay, wen gaya, Ago anak, kasar ni kasinsin mau, ijay laod no bigat. Mapantayo anak ko. Wala ta na nang. Basta awan matrabaho iti bangkag. Huwag nga rod anak ko. Ay abam ni Julio no kaya't nati makipasyar. Pare Julio, kaya't mau ti makikuyaw iti kasaran no bigat. Wala pare. Sigurado nga do ti babalasang ija. Anda may sala. Ay, sigurado pare. Ado at talaga ti babalasang ijay. Ay na, dayto yan ti kay-kayat ko. Balasan, di
Makit kita mo ka di pare, ti makit kita. Wow, di ka Anya day jay, pare. Nakadua ba palasan? Ang display ka dito yan. Babae manin. Jakon kayat. Jakon day ta babae. Kukam latay da aminin pare. Anya? Unay kan pare. Bumingay ka mo ta. Ay, saanin pare. Pare Hulyaw. Apay akas ta ti isem mo. Anya ti isisumam. Eh, inaklon na kun jar armag pare. Ay ket. Itama. Ta saan na ka manin na pagkwartaan. Saan pare? Masigurado na anos din nobya kitan. Kasayaat no kasta. Mala umay kan paray. Inta nagaradaw tanay aldawain. Mun pare. Ang adaman damagag. Anya ka di dahil jay paray. Talaga kadya di mon kayat ti agaya. Manjakon paray. Sakit lang ti ulo ken bulsa na ita. Agardenak langan. Manong Ago, dandanin ti graduation mi. Kat adapay bayada kiji pagadalan. Awan problema di taanin ko. Tadamot urnong ko. Isoon to sarem. Ay na, agyaman ako nay Manong. Nanang, ipa-repair tayon ti balay tayaw. Tanay narukupain. Amangan no marba. Ay, wan ko mangarod anak ko ang awampay mo ti kwarta nga usarin tayo pagpa-repair. Di kayag danag. Taw sa rin tayo di urnong ko. Kakaisuna ang nakachampak manan iti na nga to apreso tinatag. Ay, kaun anak ko. Apaw, agsuswerte ka itimulam adatag. Agyaman kami ay iti kinaanos mo, anak ko. Awanan yaman na, nanang. Ay, congratulations, Joy, anak ka. Ay na, nakatulpos ka ba't lang ay niti panagadal ba? Agyaman akmat kada kayo tatang. Nang runaken ka Manong Ago. Pagyamanak ti amin na sakripisyom. Tapno mapaadal na kiti nasayaat. Awanan yaman na din ko. Di napatag. Nakaturpos ka niti panagadal mo. Kat usaram ti inadal mo para tinasaya at trabaho. Wen Manong! Mari Susan! Lugan ka din ni Ago di nagpintas alimabas itay dito store? Wan, Mare. Bunga, ti kinagagot na dayjay. Ay, agasaman! Ay, wan. Talaga mangarod nga masinsunan ni Ago nga anak mo! Ago, anak, mapmaparin ti tawan. Talaga kaday nga wanan planong ngagsapol iti babae nga armam. Saan na masapul na ita kanyak nanang. Naragsaka ko noon niya ti adda kanyak kita. Anya pa lang ti sapulag. Kat adda kayo mait ang mangipatpatag kanyak. Kan ano nagiti taraken kaw aliw-liwak. Kan nagiti mulak apang ibukbukbukak iti atensyon kaw. Adakin ka dayta, anak ko. Di da ka mo mabali na pilitan, no talaga di mo kaya ti makiin na yat. Desisyon mo dayta, anak ko. Kaya't dagiti dadakkel ko ang mga sawa ak ngam tsak man amo. Takaslan na po kaumutan na namin pinsan ti isam ko iti babae. Gapo siguro iti pan nakaloko kidi. Iso akas tutirik na kitan. Aging gangarod itakat ba akaklata. Ngam kit di, naragsakaklata nga uray awan no biyawan no asawak. Alakastan, tigayem mo, Ago. Alagagayam, agpatinggalangan di taday tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para iti drama ti gayamyo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagnginay ti tunggal maysa.
Hello, papagayam! Kumusta kayo? Naragsak man na Paskwa iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat nga intay ba sa itakat manipod kanipagayam tayo abeni, saan na pudpudno anagan. Ngamsakbay nakablawan tayo pa iti pala si family di Tabugyas Benguet. From Abnel Sipaka, iti Cyprus. Salis Mix Vlog, Bing Soriano, Alcatlin Dumayas, kanilolita Ventura, Kabang. Kastoy man ti surat ni Pagayam Beni. Dear manang biyanang, sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan tila nga. Agtayagak iti 5-6. Medyo narapisak, medyo nangisitak, iso asyak tay makunkuna tall, dark, and never mind. Never mind kunak, ta sa anak ngamin anataer, ngamkit day sa anak mo't atay kalaadan a lalaki. Iso nga ibagbagak dagitoy, takayat kuman asikat imangibaga, noan niya ti kurang kanyak. Tadamot basit itsurak ti kunak, ngam apaya kastoy ti mapaspasarak. Ala, rugyak nga roden tag salaysay tapno maawatam ti sibubukal nga istorya. Rugyak tag salaysay, idinaklonak ti kaunaan, anobya. Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapwede kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti duatawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangain, ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod nga agra ka ngay, Benny. Ay, uwin tanay, di mas baalan, ti kinaragsak ka. Sika talaga. Makaisa makmat kan. Ito bigat, agpasyar tatag dikta. Rambakan tamot ati umuna nga aldaw, ti panagkinawatan ta. Ni Diana, tay anak ni Lolita. Oh, Undatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, siyempre, long hair. Dahita nga minti kaya kayat ko, iti may sa babae. apay, si Mang Petay na nagkapo iti pagyaw. Di mo't agtrab-trabaho, kas sales lady iti may sa amul ijay. Undatang, ngam nagawi dahil. Di na kanu kayatin, tagtrabaho. Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada ka di una yan, na may dilig itinobya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti duatawan na panagdadatong ko kang kwa na nga eh. Ngaraw, nanos ka unay, nag-araramiti na dyan, Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko, tinagaran. Uri adda iti jibagyaw. Inaw-awaga alata. Kaya inararab ko iti silpaw. Kita inyo ha? Kaya na siya may lakanyak. Iso ka nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana hanay. Jak amo no kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan no maupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Anya day ta ha? Kaya baga ma ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahanay. Sigurado ka? Ay, no ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok igi bagyo. Saan ka kadi maupay kanya? Saan? Apay nga maupay ha? Basta nagsina kayo na ha? Wan, Benny. Nagsina kami. Awang problema iti dayta, Diana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya. Di uray limati nagbalin ang nobya. Basta nagsina kayo. Benny. Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. Agyaman na. Man nakaawat kagayang, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray adan nagbalin anobyo. Kat masikugak pa yun. Masikugak ko lang. Wan, Benny. Ay, Agduan abulan ti sikug ko. Kinalilaw nak ti ama ti sikug
ko. Kuna na nga ay ayatan na. Ngam saan matgayam. Pinagay-ayaman naklang. Kuna na abaro. Ngam adamot gayam ti asawa nan. Awanan ba hindi, Jay? Kastaya. Masikog kagayam. Wan, Ay, agyaman na ka. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny, di ka matagtagtagarin. Agsao ka Anya nga iti makunam ita. ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga gawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mula ka natanggang pagay. Ah? Agawid ka adagusan? Manula ka minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta gawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna ka nga gawid ay. Anya, masikog ni Diana kunam. Tatang. Uray sa anak agwapo dami lata siguro karbengak ngagpili ati asawat. Kaya ti agapit iti saan ko nga imula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao para takopa lang. Diyoray sa nga polo tinagbalin nga iks na. Basta saan ko maamasikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mga main. kahit naimbag ata yung pundo na pa'y nga umunakang ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. May nanay baglaki dahil nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sa barkadak. Ay gawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti usto Tado ti babalasang ijay. Gawin na insan. Talaga nga ipurma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Alam nga rin insan. Tapno makaasawa ka matay. Sige nga rin sana. Ta inakpag pa po guys. Di ta pa agaw awit insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kay. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kiti talaw. Uray no bigat tanto nga agawid. Enta makisala tapay. Una, kakaisaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiam ditoy. Uray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy. Aging gay di lugar tayo. Sa bagay, wal. Ina, nagpipintas ng paiso na kiti babalasang dito insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Sino ngay? No awan mapilim nga armam kadagiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas day dyan insan. Ha? Apay adapay kabsa na. Kaya umamay. Tay buridag dati bagbaga. Ay sos, napintas day dyan insan. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na ka insan. Wen, danag mo na ya. Padasem lakta matigasat mo kan na Tay ko na nga ro din insan. Ipalapal ni Ayat. Bareng maisalat. Kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya kayam ni Susana. Ayos na ito niya. Ison, ti mangyam amo iti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay na, naglamuyo ko adakulap niya. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. At talaga. Ay, kaya ko na. Ay, napaw. Marik na kagayata ko ni Tiday ta babae. Nagpintas niya. Kun madlawan na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kon. Crush na kanya. Ay, kasanungay anadlaw mo aday. Basta. Ala, ibatamon ti imak, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala, manong. Ay, sos, ay narakop na kunyaw. Ay na, ay kanya pala ko ngay. Arakop mo tanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da ita, manong. Danubyo, ma'am.
Api ang damdamagam dayta. Agayata nga minggang ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan ayat tangarudin aday. Kahit inaklod na ka adagaos. Kaya datang. Longhir maninday yay. No dyan nadlaw nga damo pa naggusto na kanya. Diyak kumama maiturag nagdatong kang kuwana. Hanggang nadlaw ka nga damo rin na kanya. Iso nga dinaram ka aw. Uy na dahagos ti sumba na. May kaduan anubyong day ta, binay. Asawa mo rin din. Tatmo saan nga susukat, tinubya. Kawang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag dayay tabalasang. Sana kas ka ni Diana masikog magayam. Plano nagpalukwan ti loko a Diana. Naimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, jagnagan iti Susana. Sigurado ka, gawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa nga ta. Why? Kanuray sa anin na nasinaw. Basta saan laga ang masikog akas ka ni Diana. Maklong ko dayta. Basta ayatan nakmat iti nakpudnaw. Akas iti panagayat ko kan kuana. Ay kamayatan Nay, sikaw naggayam ti sarsarunol, insan Benny. Ha? Sumipngot nga minon. Iso adi ka na bigbig adagos. Narabyan ka na nagkapoy jay bangkag mo. Wani insan tayo, insan buko sinibugan. Dagi di maulak ka na tayo. Naggagat ka matan insan. Nagsapa ka arumwar ijay balayo. Sa marabyan ka nga agawin. Talagang sa ayor urno nga munti pa ng asawa ma. Ewan na, tamno makaasawa mo ito insan. Yawid mong jay nubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ah, ay unaw kasinsain. Inton na ikasarakaw. At sarsarong karam matla ka di tinubyam ijay lugar daw. Ewan na, ha? Ang maminsan la makalawas, tabi siyak mat ititalong kaw. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay kat, kita ama. Tamangan numaliwayam asarong karan kasinsin. Ha? Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako akiti mula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan may nga kasar ka ni ipag mo, insan. Kada problema insan. Ha? Problema nga? Madanamuak. Impod no ti asawa kanyak. Diyan mo ngamin nakadkadwa day nga ipag ka. Apay, anya namuam insan. Babayadan mo gayam a babae ni ipag ka. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ninamnama akas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabayin ka no ngamin amang ibagay ti agpaiso kanya. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Isu mo ilasag paminsan na makita ka dahil kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag ang nubyo na. Tanong maalanan ti kay kayat na. Bueno, makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya mo dato inyong. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya na ti agbalaw. Maawat ka o pinaglabasan na insan. Saan na insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na lalaki. Ang mga no agladingit kanto laang insan. So, baybaya mo. Ay, apay nga yakas ta insan. Inlawlawan na. Insapsapang kumamang imbaga kanyak at ikasta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jack mo insan. Jack inggagara, masakitan ka. Ingagaran? Ha? Apay, naumakan binay. Di ka mag-araraman. Naginanak, pa'y tatang. Panagri na ngamin kaslawa mo mapagtal ka na babae ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan. Basta napudno nga gayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak kao.
Ay, untatang. Nadidigra ka. Sige, tagrubata man. Nay, papanam. Mani di balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Ada bagam kan kuana? Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay, sige. Umunag ka insan. Ay na. Nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tinak ikasar ka dagaws. Adornong ka. Kaya't mo tiba katakas kanya? Wan? Awang mo binakitan kan inubingan kan ayat. Naklunin na kung tayo kasarkaan ispay. Allah. Kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa. Tabakot akon. Nada. Ubing ka pa ay. Kaslakan to pa agtaw-tawan iti 21. Nalabas ka mo't, Benny. Ala na? Aklunin na ka. Ay labyaw. Allah. Pinagbatambatan din ang kulap ko. Amangan no makita na ta. Kay batanday daw, yaging nga di na aklunan. Ore makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mo't apimartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta, agayat kamutang kanyak. Ala na, aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpat nagbenny. Sigurado ka, Binay. Asawaan ni Ispay. Huwag nga rin, apoy tadagulik kayo yan. Ay, kasladyak nga binpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kurso na da yung sa mga ni Nanay Space akastak ko na yaw. Ay, tilay bagbagamait. Kurso nada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan Binay, nanang. Wan nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Diyak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa nanang. Bigla na dumtang. Awanan ni ti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakatakot nga rodan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadakos. Agin inayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di Kati pagyamanak. Palubusan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ko ni Ispay bigat. Hinagsapol iti baboy ang maparti Na, kunak no da na biro ka maun. Imbabawi damay. Isungin nagbiraw. Ingkaman kit di kita hindi kasinsin mo ijay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Neh, apa nga tangay? Alan mapan kabiitin ijay balay da, Barok. Sige, nanang. Ay, madanaga na mga rudan ka anakan. Tanay, di magawi din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga taaya, uncle. Kuna naman ngagsapol iti maparte iti kasarda. Kuna na ngagsublimot ladagos iti kalman. Hindi mo nagawawi dahil. Ay na, diyan mo ngamin makuntak, uncle. Makapadanag mo da dya tao. Hilo tatang. Hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita. Magpalpaliwawan ka. Ayan nga, iti mapartay. Pagan ano mga kasar ni Nanay Spingay? Ha? Ano na ita sa asawa mo, mate? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din sangkaw. Ay, apay akas tati pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Manjangay. Da kayo at mga kasarkan ko ano kaya iyo? Anya? Sige tatang, bye. Kas day tirumbang ka na ko ada.
Tapno reknahan da may timpari na da kanya. Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti di maray ti kasar? Anyat darayan da ngay kawang kamay lukaw. Nailawlawan da iti tatao. Kapabay tinaramid mo. Api, pagbainan nyo ko ma. Nasakit ngamin tinakam ko, itinaramid ni insanggaw. Inggagara na ngayon paaram ti ipag na. Nga oray sigod nga muna, matakas di ti ugali kang trabaho na dyan nga ipag na. Imbaga na magkang ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay ay. Day tagayam, ti pagsaksakitan tinakam mo. Amo na! Imposible at inamaw! Aha, mamati ka mo ka. Ay, asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benny! Pasol mo na dadaka sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha! Ah, apay aya Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli di bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko di tangay may! Umay kan ko na! Naitanod dadaga sa mapasamag kan ko na idarom ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan, pangasim. Ay, kwa! Ipakawanan na ka, nana! Nga masapon nga linipatan! Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa! Nasaysayat lang nga agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Tiamok, jakon maayayo ni Nana SP. Ngam impalawag ko ti amin kankwana kat naggidawak iti pamakawan. Iswa na awatan nak. Kat dinan impilit ti bagina kanya. Aklunak anakulaapan ti panunot ko iti dayda kanito manang biyanang. Iswa na aramid ko ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot ti naramid ko. Katita, ayos kami manan kadainsan ko. Kastamatan kanina na SP kan dagiti anak na. Alakastan, tuy pag-ayam mo, Benny. Ala, inton maminsan, no adda pa kasakitan, wano pa kasairan tiriknam, di mo idalan iti balas-balas. Ala, pagadalam dayta. Bueno papagayam, di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Benny. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wanen yornos para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Hagyaman kami, Merry Christmas, kan God bless kada kayo. Amen. Manang! Biyana! Manipod kani pagayam tayo adayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan de pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua family. Dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayati padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay stambay. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Diana, ay ayatin nakatibon no saan. Ibagaman nagdagasat ko wano awan. Tapno mutir aramida. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Kapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ngay luklukwan na klaang. Amumot, si katay mako na crush ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam.
Amangan no ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amangan no adapay ka nubya mon. Ay sus, tapnoy bagakan ka. Siksika lang ti babae ang nakawis itirik na. Kat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny, Manyangay, kaya't nakuno saan? Ibaga mo nuwen wano saan. Tapno amok. No mayak to pa dito balayaw wano saanan. Tano dinak kayat. Diyak mabalin nga ipilit ibagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. ay kwa, maipasiguradong lakit di siyak to Kanya lakit. usan. Ha? Hello, ang ipagaliston na. Awan pa'y may tultulong mau. Ay, Ay, ultimo agtiliw la kung may timanabutay. Di mo pa'y maramin. Ano? Agong ungot sa mo ni tatang mo. pasensya amon. Italag siksikog ka na ramidan. Istambay. Ay, panagunak, baliwam to laangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Para kan ka. Ay na, siyak ti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan Ha? May sabay na ito'y alam mo. Kumanagat. Tunog ay wasiwas kan. Kumano ka man? Sige, wanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na day taaw. Kapimbanawain. Apay nagbayag ang nakisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Eh, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man kunak. Wan. Taay ayatak ngamin una. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Ngam di mo amo ti agpili iti pakirelasyon am. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ngam isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi di star, butay ti sagsagwan na. Tatang, Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron ti mangpakang kengkwana. Ito nagasawa kayaw. Kasta ka day. makasapul tumot la siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Intun lakayan. Intun nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggal agsaod di amana. Ket problema ti bagbagada. Kanagiti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rod tag konsumisyon iti denan ha? Tatang, Agpanunot ka anay bag anak kao. Mukmet kait adi nakarmen dayjay ataaw no saan ka a profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro na dyan ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning agtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ron amang pakangkang kwa na. Anya, may karem asinaamon da dyan tao. Agsaw ka. Kaslag bibisin iti lalaki dyan nakta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Benay gapo ijay anak ta. May saka mait. Imbis at tulungan nak amangupay dyan nakta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Gapo kin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brand ti arak Kaskada sunay. Isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawian na. Masapol nga aramaten na ti utak na.
Ararmem kanuaya ni Diana amang opisina anak kau. Inaklon na pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko, na. Iso nga, asawa ko na. Ay, nagluko kan. Pangasawa ka, nga awang mapangasawam. Kantay mo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalay nga betan. Kukuha tayo ayad na gijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati tibabawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawahan. Ngem, ultimo kalding. Uno asol ako maatarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lagbay. Professional pa'y mengarod dyan naremaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ke ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Ay, di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak kao. Sapay ko matatong palom ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso ken ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabit lang Letoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay ka. I thank you, I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang araw din. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag. Siyak tagbayan. Hey, nagkuyog naman ay. Masurunak. Ay na makabil kon sandya nagtanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tap no mariing iti kinapudnaw. Asa na day dya lalaki ti rumbang para kan kuana. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakaalan la iti sikog day ta. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di nubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggen di anak mo pa magbaga. Subag. Nabayag may tadi mi may just tambay anobiam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ni, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdo abulan na din nagpakpakita kanyak. Ay, ang mga nun ang asawan iti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang day di lalaki keng ka. Urekas kasano. Amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, nukas ta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipaton kiti day di lalaki. May, si kamu kayam daya na balasang kao. Anyat may pay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang kao. Ngam saan mga nagaw-aw, di anak kao. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka awampay. Di nan sa mga malagi pun ti agaway. Ay, kasta aya? O mga minsilpon na pangawagan kumakengkwa na. Tawan ti agbayag asil pong kengkwana. Tano awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita.
Naimasak namin ti nagbakasyon ijaayan da kasinsin ka. Pinagdanag nak matiti husto. Kung naklanon yan tinapasamakan ka. Ay, sorry Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tano agsimpatan, agkasartan. Ay, kasanungay dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak mo Siyak ti makaam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tin nagakto na iti binulan ti utangak. Ay, una. Sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadayana kang jay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nun dabi ni Inton Bigat. Ay manjak. Jak kayat da dyan lalaki pakiasawaan ti anak ta. Lakay, anyat mabalin mo nga no iso ti kayat di anak ta. Suportaran talat ta kuman di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay pumanawa. Jak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ta ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amo na. Naira na lang nga may nga importante na panan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasardag iti ubaing. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. Adda bayang adak. Nabayagan nga utang ko day jay. Anya? Sige, mabit lang nga rod. Papanamanan, Vinay. Piyesta di ka bangi nga barangay tatang. Ina man nagbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasaryo ka ni Diana. Ang maging gayta. Awang paila kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot na kas tatimbaga na. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam Nakitak idikalman iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man ta da pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Dandanipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, bareng agbalbaliw tuan, mag-asawa kami, tatang. Kaya nanay, nagpakada ako ma. Ni, papanam, Ingka magpasyar di lugar ti asawa di kumparek. anya taramidan nyo ijay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi tayo namin. Las dahi tuyo nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbo, tabaruak pa'y. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalaw. Promise. Karim day taa. Takdaram day taa karim. Wala nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalaw ko. Tapno saan dakon atagtagibas sitain. Iso halas dahi tuyo yan, wine. Agsingsing putak taon no malpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny? Ay, awan pa yung harod balasan ko. Makalawas na ni Ginapanan na, ngam di mo nagawawi dahin. Adda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana? Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo dya tao. Ang bayaman tay nakudamagan ka ni Kakapitra na nagkuyog dakat ija anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Ang dami na pintas alugan na nagsardag iti bataw. Ni mo't Benny dya dim saag. Ay, wan.
Kan dimsa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asim mang pengay? Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Nay mga oras yun, tata. Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apay akas na teraramid ang pinay kasano ni Diana. Sina ako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adot lugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitan nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto na ita na panagsangsangi mau. Agragsak ka ki at na ilisi ka iti pakaisag makam koma. Inalilaw nakte dyan, Benny. Pinangnamnaman nagitiawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka ki saan kayo pa nagkasar. Kasanungay nung nagkasar kayaw. Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay. Tatang. Talaga rupat kwarta na jay taaw. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagosan. Naggalas ti aramid na. Nalpasag ti kasarda Benay kan Genubia na lakay. Wine, bungga ti kalaysada. Ado ti sagana. Talaga baknang di asawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka Genubia ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinam ko man ni Benny, tamasigog akon. Siyak tirumbangay kalay sana, manang. Ay, nagsina kamin kan ni Benny. Kan, sa bali tiing kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik! Ha? Ni Marayan nga imadayo. No kasta? Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny? Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, diya ka mo tisawag. Ha? Anya day tatatang? Ni Bini nga ex-maw. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti day dya tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siyak ting kalaysa ni Benny. Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak kadagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam ditan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo. Amen.